10 high school teams, 7 college squads, 2 divisions, fighting for the championship crown. Who will reign sa Southmid 2015? Watch every game live at www.sunstar.com.ph. Visit sa Southmid at sunstar.com.ph to get the latest updates. Mayang adlaw, kini si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Aduna sa tay breaking news, Inday Sara Duterte nagpost sa iyang Instagram account sa hulagway sa iyang COC pagkamayor sa Davao City. Sigo ni Sara sa iyang post nga naghuwat na siya sa iyang amahan ug dayong sulti ngadto sa mga Pinoy nga you will make him president, otherwise lagot kayong lahat sa akin. Tandaan nyo, ang araw na to, wala kami pera, wala kaming makinarya. Ning pagbalita, wala hinuon na klaro sa post ni Sara kung anaa na siya sa Comelec o kung formal na niyang nasumiter ang iyang COC. Ug padayon ta, Bagyong Lando mikusog na samtang nagkaduol sa amihan ng bahin sa Pilipinas. Base sa 11 AM nga weather bulletin sa Pag-asa, nasigpatan si Lando sa 585 kilometers east sa Baler, Aurora. Giisa na karon sa Pag-asa ang storm warning signal number 2 sa Isabela ug Aurora. Samtang ubos sa storm signal number 1 ang Cagayan, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Quirino, Nueva Vizcaya, Nueva Ecija, Bulacan, Pampanga, Tarlac, Pangasinan, Rizal, Quezon, lakip ang Polillo Island, Camarines Norte, Camarines Sur ug Catanduanes. Ang Bagyong Lando adunay hangin gikusgon nga 130 km/h ug ang paghuros niini moabot sa 160 km/h. Dugang sa Pag-asa nga posibleng iisa usab ang signal number 1 sa La Union, Abra, Ilocos Sur, Ilocos Norte, Zambales ug Metro Manila. Miabiso ang ahensya sa mga mananagat nga risgo ang pagbiyahe sa Northern ug Western Seaboard sa Northern Luzon, Western Seaboard sa Central Luzon ug Eastern Seaboard sa Visayas. Na Duterte Zone baka, trending sa social media ang hashtag Duterte Zone. Kinihuman mi-file ang Executive Assistant ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte sa iyang Certificate of Candidacy. Dili pagka-presidente apan pagka-mayor sa Davao City. Gipadayag sa mga netizens ang ilang kadismaya sa desisyon ni Duterte. Adunay ubang mga netizens ang mi-post nga nasakitan sila tungod kay dako ang ilang paglaom nga mudagan ang mayor pagka-presidente. Ang uban nagdahom pa nga mausab pa ang desisyon ni Duterte ug bawion sa mayor ang iyang COC pagka-mayor. Namahayag na ang Comelec nga mamahimong bawion ni Duterte ang iyang COC pagka-mayor ug pwede pa siyang mo-file sa iyang COC sa pagka-presidente sa Comelec Manila kutob na lang karong adlawa. Karong katapusang adlaw sa filing of COC, nagpundok gihapon ang mga supporters ni Duterte gawas sa buhatan sa Comelec Manila. Gipahigayon karong adlawa ang hearing sa application sa prangkisa sa 77 ka mga bus nga mibiyahe o mobiyahe sa SRP. Ato sa hearing, may sumiter og kopya sa ilang opposition letters ang mga leader sa transport group sa Cebu isip pagsupak sa pag-operate sa My Bus nga gipanag-iya sa Metro Transit. Sa gawas sa buhatan sa LTFRB Central Visayas, may pahigayon og rally ang mga miyembro sa Piston kinsa miingon nga ang pag-abot sa mga bus gikan sa Manila makaapekto sa panginabuhian sa mga lokal nga driver. Ang SM nga usa sa mga tag-iya sa Metro Transit nangayo og 5 ka adlaw sa LTFRB aron tubagon ang mga opposition letters. Hinuon si Attorney Jomar Castillo sa Metro Transit, malaumon nga ang application sa mga bus maaprubahan gihapon sa LTFRB. Mga pambato sa One Cebu Party o Liberal Party alang sa pagkagobernador sa Cebu nag-abot sa ika-4 nga adlaw sa filing of Certificate of Candidacy. Unang mi-file ang One Cebu Party
gubernatorial candidate nga si Winston Garcia. Sa pagawas niya gikan sa Comelec, giduol ni Garcia si Cebu Governor Hilario Davide III sa Liberal Party nga nagpaabot gawas sa Comelec. Milamano si Garcia ni Davide og miingon nga, "Hello, good luck." Mitubag sab si Davide og gidayeg ang t-shirt ni Garcia. Kauban ni Garcia ang iyang igsuon nga si Cebu 3rd District Representative Gwendolyn Garcia nga may file usab sa iyang kandidatura. Samtang si Davide, kauban ng 15 ka mga kandidato sa Liberal Party, apil na si Vice Governor Agnes Magpale nga gigreet usab ni Winston Garcia. O ganiya mga balita, gikan sa ubang bahin sa nasud. University of San Carlos Warriors ang panagtabla sa Best of 5 Championship Series batok sa University of the Visayas Green Lancers kagabi sa Cebu Coliseum. Hugot nga depensa ang gigamit sa Warriors aron pildihon ang University of the Visayas Green Lancers 87-76 sa Game 3 sa Sasaki College Basketball. Ang Warriors nagdala na karon og 2-1 win-loss record. Kung mudaog sila sa Game 4 ugma, ila na unyang makuha ang ilang unang kampyonato sa liga. Gipanguluhan gihapon ni 2015 All-Star Game MVP June Kent Manzo ang Lancers sa iyang 25 points. Pantungod sa hugot nga depensa sa Warriors, wala siya kakuha og igong suporta sa iyang mga kauban. Ang import sa Warriors na si Schuster Olago mao'y nangulo sa kadaugan sa Warriors pinagi sa iyang 32 points. Alang sa replays o live coverage sa CISAFI Basketball Finals, bisitaha ang cisafi.sunstar.com.ph. Pipila ka mga celebrities miadto sa Comelec karong adlawa aron mo file sa ilang mga certificates of candidacy alang sa piniliay sa sunod tuig. Ganinang buntag mi file si boxing champ ug Sarangani Representative Manny Pacquiao sa iyang COC alang sa pagka-senador. Kauban ni Pacquiao ang iyang asawa nga si Jinky ug duha sa iyang mga anak. Si Pacquiao modagan isip miyembro sa United Nationalist Alliance. Mag-file sub si Edo Manzano og COC alang sa pagkasenador. Kauban ni Manzano ang iyang mga anak, lakip na si Luis Manzano. Si Edo modagan isip independent candidate. Samtang si Manila Vice Mayor Isko Moreno may file sub sa iyang COC aron mo lansar pagkasenador. Alang sa uban pang showbiz chika, bisitaha ang celebrity.sunstar.com.ph. I-follow mi sa Twitter @Sun.Star Showbiz. Sa Lotto results, adunay nakadaog sa premyo sa 642 Lotto sa Bula kagabi. Samtang malay nakadaog sa premyo sa 649 Super Lotto sa Bula kagabi. Bulahon unya ang 645 Mega Lotto o 658 Ultra Lotto. Ania ang balor sa dolyar gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas.
Musunod ang kapalaran gikan sa Sun.Star Super Balita. Natapos ang atong mabalita karong adlawa. Alang sa dugang pang updates, bisitaha ang www.sunstar.com.ph. I-follow sab ang among mga updates sa Twitter at Sun.Star Online ug sa Facebook, Sun.Star Philippine News. Kini si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Welcome to the newest member of the Sun.Star family, My Sun.Star, a mobile application that allows you to remove all the online clutter and focus on what you want, what you need. To enjoy our latest edition, you must have an Android device, a mobile phone or tablet. Go to the Google Play Store, type My Sun.Star in the search box. Click on Search. Once brought to the application, click on Install. Wait. When download is complete, click Open. You will be brought to the login page. You may use your Facebook or Google Plus account to register. If you are already logged into your Facebook, registration is automatic. Next, select your interest. Click on at least 3 categories and at least 1 location like Cebu or Davao or any of the cities in the Sun.Star network. When you're done, click on Done. Great selection! If you do not select any category or location, you will automatically be brought to the News Bits section where you can find, in one glance, a list of news of the day that you should know. If you have selected your interest, the News Bits will be the first list, followed by different categories that you chose. This way, you do not see all the other news and articles that will not be relevant to you. What you see is what you want. If you want to add more categories, click on the menu icon on the top left. Choose My Interests. Select again. You will also see in the menu information prepared specifically for the mobile app. These are Lotto, classifieds on jobs and properties, and obituaries. What makes My Sun.Star different from the Sun.Star website and the responsive mobile site is its customization feature. You be the judge of what is news to you. This app will also be available soon on the Apple Store, so those with iPhones and iPads can enjoy My Sun.Star. Thank you.